manginaga sulti ka nako nga si Kristo naga uban ka nako bisan diin makita ta ang iyang gugma nagatan-aw sa atong paglakaw nagampo ka pa kun may pasulay nagampo ka pa kung dunay kabalaka tun-i ang pagluhod sa tanang panahon makigsulti na sa Diyos bulawanon. Bukbati kita nga walay kapaingnan sa mabagang dagong kita gilibutan may bidlisiw nga mosidlag tapos sa pagsulay masabtan ta nga ang Diyos nagabantay nagampo ka pa kung may pagsulay nagampo ka pa kung dunay kabalaka tun-i ang pagluhod sa tanang panahon makigsulti na sa Diyos bulawanon nagampo ka pa kung may pagsulay nagampo ka pa kung dunay kabalaka tun-i ang pagluhod sa tanang panahon makigsulti na sa Diyos bulawanon nagampo ka pa nagampo ka ba